Dili pa muuyon ang Davao City Health Office sa rekomendasyon sa National IATF nga himuong optional ang pagsuot og face mask. Atong sayron kung ano sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sumala sa Davao City Health Office nga kung mamahimo magpabilin ang pagpatuman sa mandatory nga pagsulob og face mask hangtod sa katapusan ning tuiga. Girekomenda na sa National IATF nga himuong voluntaryo na lang ang pagsuot og face mask batok COVID-19 sa gawas o hawan nga mga lugar. Buot pasabot, naras taw kung musulob ba og mask o dili. Ang pilot testing posible kunong ipahigayon sa uwahing quarter karong tuiga. Kana kung mas muraghan pa ang mabakunahan og booster dose. Apan kung ang Davao City Health Office ang pangutan-on, sayo pa daw nga iimplementa ang opsyonal nga pagsuot sa face mask, labi na sa open spaces. Sangnit, anaa pa daw kita sa public health emergency. Anaa pa usab daw sa 14.7% ang positivity rate sa Davao City, nga layo ra sa acceptable positivity rate nga 5%. Public health emergency will be up to September 12 pa. So wala pa tayong any official announcement na COVID-19 is over, pandemic is over. And I do not see any reason at this early na to lift the wearing of face mask. I would if someone will ask me or give my opinion, ask my opinion, I would like to recommend that we maintain the imposition of mandatory wearing of face mask until at least the end of the year. Sa nakalabay 14 kaadlaw, anaa sa 76 average daily cases ang matala sa syudad. Kagahapon, 114 ang recorded cases, pinakadaghan sukad sa uwahing surge ni adtong Enero ning tuiga. Hinuon, misaka man daw ang booster dose vaccination sa Dakbayan. Ang atong vaccination, we have already acquired the herd immunity long before. I think by the end of December last year, we have already acquired more than 70%. Tapos nisaka na po ang target to about 90% coverage, particularly sa atong mga comorbidities ng mga senior citizens. Nisaka na po ang target. Pero we have surpassed 100%, no? Unsa kaha ang komento sa mga Davaoenyo sa maong lakang? Sa tinuod lang, kapoy jud magmas. Una hangak, tapos kanang hasol sa pananaw jud, labi na magduko-duko. Pero nindot man na siya kay safe man siya ko magmas. Pero kung ako lang jud, mas better, mas bet na ko dili magmas. Muuyon na kay kuha naman vaccinated naman tatanan. Sa ako, uyon ko nga wala na ang mas, pero mas maayo 50-50 na ang katong naisakit or senior citizen pwede magmas. Pero kung mga walay gipamati, okay na wala magmas kay mas komportable man gud ta nga mo lakaw nga walay mas makatrabaho ta og taro. Samtang managlahi ang opinyon sa mga taga Zamboanga City sa rekomendasyon nga optional nga pagsuot sa face mask sa open spaces. Mas okay mag-face mask pa rin kasi pandemic pa man tayo. Nasa level 1 pa man tayo. Mas maganda kasi yung walang face mask, lalo na pag mainit, yung may high blood, mas pakiramdam parang mas mabilis yung mag-heat stroke, yung parang ganon. Hinuon, parayon ang booster dose vaccination sa Zamboanga City Health Office. Kung asa, makadawat og 5 ka kilong bugas ang mga magpabakuna kontra COVID-19 sa bakunahan duol sa night market. Kinihuman nga as of September 3, 33% pa lang ang nakakuha og first booster dose, samtang 3% ang naturukan og second booster dose. Ipresenta pa ang maong rekomendasyon sa National IATF ngadto kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gumikan, kinahanglan pa og executive order una kini mapatuman. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.